Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Karon ang ika-22 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 14, bersikulo 1 o bersikulo 7 ngadto sa 14. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon o gipanid-an siya pag-ayo sa mga tao. Namatikda ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa misugilon siya ni ining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang halangdon kay kanimo, og ang nagdapit kaninyong luha muduol og muingon kanimo. Siya'y palingkura diha, unya maulawan ka og mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Apan kung dapiton ka, adto hinoon lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol og muingon. Higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit sa ingon niini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. Kay kantong magpataas, ipaubos, og kantong magpaubos, ipataas. Unya mingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kun ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsuon o ang imong mga paryente o ang mga dato nimong mga silingan, kay sila mubalos pagdapit kanimo og sa ingon niini mabaslan ka sa imong gibuhat. Kun magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabos, ang mga bakul, ang mga piang og ang mga buta, og mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka ra sa Dios, inigkabanhaw sa mga matarong. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.